Kini. Imo. Wala nang ipon, wala nang ipon. Boss, lamang na boss, lamang na. Lamang na, wala ipon. Lamang na, lamang na. Lamang na, wala ipon, wala ipon. Sige kung kanon daog na. Parehas pa wala kusog. Aktibok tawa. Katudak pa nila ha. Kini. Ay gago. Wala ipon na. Wala ka gol, wala ipon. Agay. Wala ipon na sila lang, wala kinang ipon. Agay. Kini. Ting. Wala ipon. Putay mo am na dito. O, 5 na lang eh. Basta sino pa? Kasi may kursunada pa eh. 5 na lang eh. May kursunada pa? 5 mil? 5 mil ka? Pila ka? 5? O, 5. Sila. Lima. Pila siya? 5. Pila siya? Ay lang magtaba. Ay lang magtaba. Patakot-taba na siya. 500 lang sa mga mo. Ay lang magtaba. Laban ko. Bom. Doji. Titi. Nawang wala ka pahit diyan na. Eh, buhe. Pila parada ni boss? 26. Kagawa ng almusal. Luya laban ni speed. Saya dakpan. Tua? Dapat siguro niyo ha. Wa pa siguro bro. Bro ko maliguro na. Wala pa siguro bro. Lingin pagpasok. Ha? Nice one. Ay, sana. Nakita na yun ako. Tables. Di lang sa magstorya ha. Kay wala pa ha. Kumanana na eh. Ta, usa ito sa inyo ay nana ta. Tong ilong tong ay sana lang ka to. Pasyat na mo tayo. Anday mo lang. Are na. Are na. Di hapit lang. Ka puta pabor di lang mo. Hindi sugal kaya. Oy, kini nakapabor. No, nakapabos. Kini. Na! Kini. Ay na kay patikan na kayo. Kini. Daog na inyo Bugahay mo dira. Kami na pod. Kini. Kini. Kaya wala daog na ni. Klaro na ni. Bata, tutulong ako sa mga. Putla! Putak charge! Kasakit ka charge! Katong gitudlo! Putak charge! Kasakit kayo! Baba mo dyan? Ay, Pabita ka belum lapas, nakaabot begitu sa kuan. Sa gatong bagis. Kalapas. Oh, keluar Siguro dito ato to basta kuan. nakaabot lang. Nagbuhat ko presa ko boss bagi tablan ko daog mo ko. isa ka karyo na to. Sige kung kanon daog na. Parehas pa wala kusog. Aktibok tawa. Katudak pa nila ha! Kini! Ay gago. Wala ipon na. Wala ka gol, wala ipon. Agay. Wala ipon na sila lang, wala kinang ipon. Agay. Kini! Ting! Wala na. Makalingipon yan! Wala ipon. Kini! Oh, narao. Makalingipon! Nagubagipon. Makalingipon! Purang lubot na na! Nagubagipon. Makalingipon! Purang lubot! Pang lubot! Nagubagipon. Bugay! Makalingipon! Makalingipon! Ang lubot lang! Pang lubot! Dagan sa! Karyo na ta. Makalingipon! Brave pa yung mga tao lagi. Na. Makalingipon! Purang lubot! Ayaw lang masaputan. Ay, mabakar ka maptik. Dali. Oro na gyapon ni Sarge. Be, 8 kilo be. 8 kilo. Kalamang nga. Mamang kay ilo gipanser ko ana. Kalamang oh. Ilo ko gipanser na. Kini. Karyo na ta. Wala lang kung aning ipon ng ilo ani, daog na ni. Todos. Madre man ko to. Guwapo kayong dula. Pero mamang patagi kung di po din naguba ni, okay mo di naman pilas.
Wala nang ipon na nabang. Wala tari. Og sa kana mga kan bitaw na sirinrin nas bikas. Unsa na boss, walay tarik boss. Oh, sirinrin nas sirinrin. Lubot lang sa ligada, dabi. Karon kay kami nakabag. Kini! Atari. Kana! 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 Wala dyan ngipon. Oh, kini! Kana. Kini! Kana kay gwapo na. Kita na. Kini! Kana kay gwapo na. Kini! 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 Imo! Wala nang ipon, wala nang ipon. Boss, lamang na boss, lamang na. Lamang na wala ipon. Lamang na. Lamang na wala ipon, wala ipon. Sama ni, nya beri pitawan. Walay tari boss, walay tari. Ganda ang sukal mga idol ha. Maganda. Magaling, maganda. May harap man eh, dula man eh. Uy, katpilan ko ito ipaksila. Alitan amang. Kaya lang kumpiyansa dol, kaya na. Kaya lang kumpiyansa. Isa ka puntos ha, isa ka puntos. Uy, ngipon ka lang dyan. Baka! Walay lawa, yago. Isa ka puntos. Diskarte sa pagbuhay ha. Gambay na ba kayo siya sa? Ito kay bitaw po agad dili. Sama ni bitaw na dili na. Wala pa nagkamang sa stick eh, mo mga dali on. Lakaw Maganda kasi magkapihan ba? Bo, balakwa bo. Okay. Sige. nakulbana ni. Naglakaw man na. Malumbag mo gani. Wala pa, wala lakaw. Bo. Siya ba ni pinsa, sir? Siya ba ni pinsa? Nakiskis mo ko. Iskis rin. Di pinsa gid mayo. Gwapo ni. Sa boyan dili. Sa boyan na mo dili. Agoy ka. Nagbalos. Pilihan itong patong lubos. Kini, nagbalyar ang lawa. Ay! Sama ni Rep, pwede ni Rep gado-gado na tayo. Balyar ang lawa. Sir, kuha daw, sir. Kaon, sige. Pinara na. Nahara na. Pwede sa sapot-sapot. Sige ha. Patya na lang mang. Kung lapos ta kung kanton ta kung ulog ta. Putsa na lang. Diskarte sa pagbuhi. Patay pa na niya gani ar giduslak-duslak ko mamatay na. Ay, ilong gipansir ana. Gilo ba? Gila, nga nagkulor dyan o. Ay, Nga nagkulor, gipansir ko ana. Salamat yun. Nga nagkulor. Kaysa kay bra mainana siya. Para malinga mo ba? Nausap mo na. Sayang yung batsingko mo. Buko-buko. sabi sa pa ba? Oh, sayang yung batsingko. Uy, kini. Patay ta. Uy, Oy, nara o. uy, katura. Ano yung mga ipon lagi? Kaksa na naman, ipasko na ron. Baluta na na. Ayaw, diskrasya ha. Putsa na na. Putsa na na. Kala na. Wala na pa ka o karyo kini. Ayaw, nabalot na katunga. Ay look mang. Uy, tura nakpan sila. Dakpan ka. Sa kuha rin ka rin, Sarge. Wala. Wala pa ka. Wala pa. Ito nga ay lagi nagtaruga, kinawa na kato. Kapit na Wala batsingko. pa ka, wala pa. Ano ba dyan do? Buko-buko. Tura. Ara, hindi ko samot. Na. Bayag itong taga Riverside ug Mangoy. Buko-buko liwa. Wapo ba? Sa, dua, tulo. Bakit may mo? Kagakit sa Ayan na. buko-buko. Katong wapo ba? Uno. Asa mo wapo? Buko-buko kita, buko-buko kita. 2, 3. Oy! Uwan sa kala!